Ay, nakamang ito yan. Dahito tay. 20 pesos nga bagas. Nagapon na dahita. Abarbaro nga apit na tayo. Kaapit te. Kapang. Salcedo. Salcedo. Sino nang ito? Farmers tayo. Ay, farmers. Bagman, dito ay. Ay, ginatang tilgiyo. Ay, dito, 20 pesos ka, no. Haan nga dito ay, ito ipapadamag dang ako, Ginatang tilgiyo, ilako dati, 20 pesos, la. Nay, hi ko na yaw. Lala. Ajay, 20 pesos. Nay, dapat ini mistra. Di panding. Sir, mo na ito. Anya mo dagito, ready tay. Chocolate. Lagi na ramid. Ay, nya? Food product. Salcedo. Hansamo. Dito tay. Again ko kada dito tableya. Sagma manaw. 100 kada ito. 90. Champurado. Ay nakita. Lokatan man nakita anta. Naibusan. Agluto na pa. Nay, awan na naabutan. Okay. MSMA Hi. Hey, Starbase. Good morning. Siya, kayo na anya na kita. Ni Father Rufo. Ay, balikot sa. Abanti balikot sa di Salcedo niya. Tawan. Dito iti product na. Akin tableya dito ini. Ganyan? Dilya. Dayay. Ay, dito dilya. Anya dito ladek. Chocolate. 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 Chili flakes. Anya dito akin ko dito Kote Salcedo. Amen. Ay ramid mo. Unay dito ramid. Takaw. Nay dito karabasa. 120. Ay Anya mo dito. Prada anya dito Frozen nga. Kino pure foods mo. Laok laang. Ay nati product Salcedo Ay dayay. Sokarap. Anya naggapon na dagay. Ay ano dito ko kwento Ay seedlings ka no. Ay seedlings. Anya na to seedlings te. Kaya kita. Anya ti native, anya ti. Anya na ta native nga. Mangga kay awo mga amin ay mangga amin. Katimunan. Durian, calamansi, magic fruit, chicken. Di ay na ni. You're alive. Ay, dito Ada. Mabalin ng ulay. Tini Mayora. Si Aya po. Dati ni tete best friend ko nga nagagay. Mabalin ako mulit ta. Kaya po tay. La ni. Tay. La. May no 100 may sa kilo. 10 kilos. 10, 11. 10 kilos. Plus 1 kilo. Ito product. Thailand na ito rambutan. Ni purcell pa ito. Tada kita seedlings na ni. Sagmamano ti seedlings. Sagmamano seedlings. 350 ka na Ni matuktok. Hindi kan mayon. Natin mo po ni Wale pa. Dito inya. Sipsipin. Ay dito hangag tuklap. Hangag tuklap. Nalsam. Anya dito Mixed variety. Wow. Nagado. Datan. Sino dito agap apit. Dito na po dito kan.
Rambutan Festival. Ay, hello. Ay, sendan na to. Tinay. Lagaduda. Hay, kung na yung mata, pare. Dagito. Dagito, rambutan namin dagito na yan. Nakadado, la. Rambutan. Oh, ninyawis ko. Nay, nagado. Laman no, makmakan nyo pa yamin data. Ah, 10 kilos kano ada pri na nga 1 kilo. Ngam na maki-contest ka, ikanda ka 1 kilo, di ka paspasan nga makaibos. Apo, di ka pinapsog. Vlogger. Ada din tao. Nasaba pa ila dato eh. Dito basang. Jeka. La. Sino ti kalaingan nga? Wal. Laman. May kayon. Umabol kayo. Anda maibos nato yung gingga natin malam. Nagadunay, Anda maibos nato yung gingga malam. May kayon, habol. Only eating nga po. Anli. Nati anyati ko anati rambutan, anyati. Jim, brother Jim. Brother Jim. Hello. Mabalin ti sumrek itapan lag video. Ay mabalin. Dagdag tay. Umisam kayo nga para rehistro tapno kasi ang naka-live kayo. Alala. Awisin nyo idan. May kay kanong gumatang. Ay hello. Niat na kanan, bebe. Kay gumatangan. Sipsipin 20 per kilo. Welcome ko na yun I like to. Next variety 50 per kilo. Naga daw, laman. Kaado na tata. Nay. Ada di dyan na yung post dapo. Wow. Mano commission mo ta. Awa. Tadi para na ya. Hello la. Awisin nyo ito namin kayo ko na. Dengan tourism. Awisin na. La. Wow, la. Umisum kayo. Nay, dapat. Anya data para registration. Registration. Dagiti kano ko rambutan itin kon. Anli eating. Hello. Hi. Good morning. You're on live. At naman ako nag-restaurant. Down. Nga po. Umisam kayo naka-restro. Nga kabukbut. Proof. Pa yun eh. Lagi taga tourism ko na lagi taga tourism na Ni dati mo ni tourism. Nito niya Eden. Nakalive. Awis mo ida namin kayo ko na. Ay contest ka. Manumul dito 18 contest adeta. Nagrestro ka. 1 kilo papitan. Mano nga ay pinadarasan mga boss. Wala po. Nga po dahil ito, no? Nay, hay ko na. Apay, makikontest kayo, Mike. Makagatyo, bay. Nay, dahil ito ka. Nag-practice kayo kumaa. No, ay kayo ka naka-live. May kayon Salcedo ko na yaw.
Umay kayo Salcedo ko na. Oh, la. Busog ka na, may Kaya pa ya. Nalpas yun sa hamot tayo. Nangabak kayo na naibos yun sa hamot. Ay, hampay. Nakalive po tayo sa Salcedo Public Information. Salcedo Ilocos Public Information. Pwede po kayong umorder doon. May nagla-live sell po doon. Sa mga bibili or ang order po ng 10 kilos, Oh, dire. buy one half Tapos ang kilo, ganyan, may oh. free po tayo. Nag-practice kayo mo lang amangan. Ay, madama pa lang. Ang gabi na. Wow. Lumang mga. Ang gabi. Your friends and relatives. Wow. Awisin nyo ina. May kayon. Kala nyo. Wow. La. Hindi lang po rambutan fruits Wow, ang welcome. binibenta namin. Meron po po tayong mga seedling, Kanya di dyan no. shout out, ipurupo. Sabi nga siya. Awisan ida. La. And syempre may mga MSMEs po tayo kung sa gilid. Tabalik mo ang pagkakapag nakakilid in the other products ni Salcedo. Ang after may kawalan. Okay, garo kaya po picture kami. May kayon. May